kun imnik si ila ni. Si Baby Love. Daghan maningan, Ila or Baby Love or Anggang. Nanay. Hi guys, si Nanay Basing. Madong gabi nag-vlog mi dari ng higda. Kay daghaglam mo katos gawas. Mang di aram mi dari sa kwarto. Basin pa akon ko, ganhan ko busot. Paakin mo na dyan lamok. Kung madinggi simba ko, mang di ami dari sa kwarto. Dako didi. Gawa ra ba di isang mama tuas butuan nagkuha og passport. Passport kay Mao to ko na airplane di. kay aron kay mo abroad mag isang mama luoy lang mas bibilab si Nanay Binlan. Paang papa. Ang papaday ko no mag-ampo lang tas Ginoo be nga mo abot ng imong Ay sa papa nakukubo. Ay sa nakukubo. luoy mga bata in taon lakaw na lang mag isang mama at Hong Kong unsa Nay. Tinanong nga. matug Hong Kong na bibili ni Nanay Basing nag-eskwela ra ba Uban ako ha. Basin ako ta usa. Di man kay laban na ni Nanay laban ni mo Nanay kisa lab ni mo Nanay lab ni Bibi lab si Nanay no Bibi lab na arang luod sa kahimtang sa anak na si Edgar ikapito na ninja katuig rong September wa pa dyan taon mo kauli dagke na lang mas Bibi lab grade 1 na 7 pang edad. 7 yung edad Hapit ako eh. pit na mag-8 karong November no? Ay ihap na ko 12. Ito si Bibi Love kay mag-school naman nas Merkulis magsugod no ayaw nga na kay bad Bibi Love no Hana-hana ho eskwela na naman ko friend si Bia. uy na kay friend Si Bia. dali si naka-friend Bia Si Bia. Nato ijangan. Andiyan na kuan na sa uniform naka-uniform na Ato na eskwela. jag ikaw pa man kay uniform tahiyon pang nanay umapo no Ang sayal. sayal nga Lubot green na ho. Namaning lubot. andiyan na imong t-shirt puti be katong dahi kuan forever unsa to naimar ka nga love forever Diba? Di makuha basa. di ka kabasa pa pagtuon kag basa be nag-school mo ha mag-count sa be count sa Tanawa. Mami mo, mama. mamimi momo Ang tinog ba? oo andiyan mag-count la dali 1 12 na taman. 12 ba sige be 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nganong 12 ba nag 13 be 13 13 14 15 16 17 17, 18 18, 19 19, 20 20, 21 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25 25, 26 26, 27 29, 28 28 29 kay ag sunod sa 7 kay 8 man di 27 28 29 30 9. Ayan si mama, yan ni unang mata. Yan ang bana si Agi. na naka eyeglass na gamang bibilab kay daot nagmata Ibat ko. Tinawa ko. Wa buhok ang itlog. magpalit Wa pa na buhok ang ilok. palit sabi Wa ilok duha ra ka ang buhok ang buhok. tatay ra
Ha? Wa buhok Ito ang ate. ilok. Ate. Hi guys, ate. Sino na? Hi, guys. Si ate ni exam gani ha. Da ako ilok. Wa Palit sa ate. buhok. Asal mo to? Dari si mo to na. Ay, ang kita ka din ng bag. Ang ilok wa buhok. Nakaisin siya ipalit og itlog. Wa buhok ang ilok. Wa pa kay bata pa man. Sige na, dali na. Unsay English og iro. Dog. Ag English og kanding. Mihihi. Sa may English. Bleh. Bleh. Ag English wag. Boat na. Goat. Ag iring. Sa may English iring. Cat. Cat. Baby, kitty, kitty. Kitten. Ang gamay bino. Baby kitty. Bibi kitten. Baby, nagalit. Kitty ka. Uh. Wow. 2, 3, 4. Ako. Napo ba'y kwarta ate? Paigo pa ate? Yeah. Sobra lang. Di ba tagi? What? Ate Faith. Hello guys. Ansa? Be? Ah, Ansa may mga color be? White, white. red. Sige na, Ano pahingan. ko na nag-call? Ansa man nga color? White. Brown. Kanang na si babaw. Brown. Ang sinina, ansa may color? Red. Agi mo. Purple. Pagkauna, ining gawas o daso na. Pero, ansa may color sa sinina ni tatay? Pink. Pink. Na. Hi guys. Hi guys. Adong gabi eh. May tao ba? Amang tatay bi. Amang. Bina. Karne na ining gawas o na. Ba oh. Jara hugaw. Pink ang dila. Pink. Naman ka na eh. Isang ko ang imong eyeglass. Ko anak. Mingaw kag papalobe? Pero dali, mangutan ako na ino mingaw. Sakad ako. Mingaw ka papalo? Mamala? Agi mong mama, gimingaw kasi mong mama. Tingog. Oh. Si kuya, Ah, naman siya. ag si papa ni mo, papa. Yes. Wa pa man makauli papa, bi. Nay. Hmm? Nay, muraot ka. Dali na. Ug anas Wednesday mag-school naman ka. Diyan magsuot na ka og Green and white. green and white ba galing ng apo ko. Green and white daw. Diyan magkuan na may mong teacher dito unsay Ma'am Nancy. lecture nakatawa. Kabaw sa pare. Natawa si tatay. Katawa. Ang Ma'am Nancy. Ma'am Nancy di ay. Ba, sa may apelido ni Ma'am Nancy. Ako ba? Wow, kay boss mo Ma'am Nancy. Alimot naman siya. Gamit rat ni mo. Tiguang na day. Tiguang na imong ma'am. Takot na. Takot na. Jangan kalimot man nga maestra man. Lagi. Giuban na po, parang nanay na giuban. Ang buhok ni nanay, puti na na. Ako black. Black pa mo no, kay bata pa man ka no. Brown ang body. Brown no. Brown. Ito mo. Kainit man ko. Di ka magpainit. Arong di ma-brown ha. Anahan ko in. Di maglaag sa init. Ha? Wa man ko duwa kindoy. Looy man ko. Wa ko duwa kindoy. Okay, kaduwa. Anas,
Mudak na ka magtaon ka kariyos. Pare ba dari kang nanay na hariyos Di na? ko ayo sakit. Sagdi lang magsakit, Di maadyo. ko na. Dili ka ganang hariyos. Hindi siya ganang hariyos. Eyeglass ra ija kay daot na isang mata na. Katugan ni Mahal ba na isang Katugan eyeglass? ni una. Sakitan ko. Nga. Wa man ang nabulit ng imong buho. Wa na di ka ka-ariyos. Madalagan na ka, wa kay ariyos. Ako na. Hmm? Adugay wa na ni. Nga na. Angay na na ay ariyos. Pero Di lagi ko. Hindi. Sige na. Magbabay na ta. Bye-bye. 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 Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye-bye. Mag-sleep na mi. Sleep na mi. Bye-bye. Bye-bye.